hostisya ang gisinggit karon sa mga kabanay sa live-in na partners nga gipatay dito sa lungsod sa Bacong, Negros Oriental. Si Chelo Valiena sa report. Naputo sa samad dinunggaban ang patayng lawas nila ni Gerson Pabayos, 29 anyos, ug Manilin Gomez, 20 anyos, dihang napalgan sa Purok Santo Niño, Barangay Buntis, sa Bacong, Negros Oriental. Giban-abanang 20 kasama dinunggaban ang nahiguman ni Pabayos ug natusak-tusak usab ang lawas ni Gomez. Hubo na ang patayng lawas sa babae dihang napalgan. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan sa Bacong, milutaw nga rape ang motibo sa pagpatay. Posibleng nangatog na ang tibok banay dihang gisaka kini sa mga mamumuno aron pahimudsan si Manilin. Apan posibleng nakamata si Gerson ug misukol maong gida kini pagawas ug didto gipatay 10 metros gikan sa ilang Pinoy-anan. Samtang si Manilin mga 20 metros sab gikan sa ilang bay o gituho ang giamong-amungan dayon gipatay. Matud sa hepe sa kapulisan nga si Police Captain Fortunato Villafuerto, nakakuha ang soko ug buhok sa gidudahang responsable sa krimen sa kamot ni Manilin nga makagiya sa ilang investigasyon. Upat ka lalaking gikainom ni Gerson nga matud sa kapulisan, persons of interest, voluntaryong nagpaubos sa DNA matching sa buhok nga nakuha sa kamot sa babaeng biktima. Pangindahay sa inahan ni Manilin nga si Lourdes Gomez ug inahan ni Gerson nga si Pasencia Pabayos nga matabangan silang maangkon ang hustisya alang sa ilang mga anak. Nunot sa kamatayon sa managkapuyo, nailo ang ilang duha ka anak lalaki. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.